na sa Barangay Paisud, Sarayaw, Barangay Fiesta 2019. Hubog na. Yang si Ilo, ito Jerome ha. Yan si Ilo, Rolando. Yan ang si Ilo, si Jerome. Imo ko din eh. Yan ang sira. Kulawin na. Ikaw numulig mo nga ni man. Pabilib, sira, tigay na. Jerome, si Ilo, imo ko dito mga ito, live na. Ooh.
music